Sumoto nga dakog kawad-on sa kuha ang pagbuhi nako kay PJ. Ang mumata sa buntag na wala nay greetings gikan niya. Ang wala nay mag-send sa kuha og picture sa pagkaon. Usa siya mukaon. Ang wala na niya pagbisita sa balay. Ang wala nay tawag matag karon og unya. Ang wala nay magtawag og bow sa kuha. Tanan-tanan nga nakasanayan na ako nga naasit. Nawala na. Ang kinabuhi na wala na PJ mao ang new normal para nako. Sakit man, pero kinahanglan na mo padayon. Halos 2 ka bulan pod kong wala nagpuyo sa balay. Bisan asa ko naabot og laag-laag. Ang kwarta na share unta nako sa gastos sa kasal. Mao ko ang gigamit pag laag-laag og taman. Hangtod sa napulan nako og nakadesisyon ko na mobalik sa abroad. Una-una nako kay mas maayo pa ang mopalayo para mas dali kong makalimot. Gikontak nako ang dating agency og timing pod na daghan sila og bakante. Maong dali ra ko nakakuha og slot. So nang adlaw nga process nako, gidimalas ko og taman kay nawala ang akuang isa ka pitaka. Na dito ang uban sa mga importante kayo na ko na ID. Maayo na lang gani kay dili ang isa ka pitaka nga nay ATM cards o cash. Pagkaugma niadto din ko sa opisina kung diin makakuha og bagong ID. Pero gipangayuan ko nila og affidavit of loss. Hasol kay jud pero unsaon taman. Gitawagan lang nako ang isa nako ka amigo nga batch pod nako pag elementary ug high school. Kay sure ko nga naa siya sa dakbayan. Siya si Ken. Ingon ko niya nga send help. Mitubag siya. Naunsa ka? Asa man ka? Nako diri sa dakbayan. Rescue ha ko be. Mitubag siya. Pagtarong ba? Naunsa man ka? Ihatag imuhang location. Nagkatawan ako siya ha. Pero medyo ni maduulan si Ken sa oras ng kagipitan. Trip lang nako na siya ang tawagan kay nakagraduate man ni siya og law. Pero wala pa lang nakapasar sa bar exam. Since legal matters ang affidavit of loss, basin matabangan ko niya. Kung ako siyang giingnan, atik lang. Naabit ako sa NCCC. Sa permi na tong ginatambayan dati pa. Bakante ka karon. Kuyogi ko derebe. Karon rabito ako mahangyo. Tubag siya nga, buang jud ko ba? Nakuyaw-kuyawan bi ako. Sige, hulat ako dara. Wala ray 30 minutes na abot na siya. Layo pa lang gating na siya og diretso nga nihag. Human gipislit ako ang aping. Ing-ani na dyan siya sa kuha, sukad pa lang. Denunguta na siya sa kuha, nasaag ka? Tubag ko nga, gimingaw ko nimo. Then may katawa ko gayo. Then mitubag siya nga, yate ra. Bitaw, condolences. Tubag ko nga salamat. Then ingon siya, nga wala ko kaadto kay napod ko'y urgent na ginaasikaso ato. Mitubag ko nga, okay ra kayo'y, masabtan raman. Halos wala pod ko sa kuang kaugalingon ato na time. Tubag siya nga, nabalitaan po na ako itong nahitabo sa inyo ni PJ. Ang gago man to siya. Then ako siyang giingnan. Unsaon taman, ni Simang man siya. Iya harap po to. Then na siya na ako. Unya, kumusta naman ka? Nitubag ko while smile. Nga okay naman ko. Then iana siya nga. Grabe kay muhang giagian ba? Naluoy og nabalaka jud ko si muhato ba? Nitubag ko niya. Ayaw daw ko kaluy daw be. Ingon ana raman jud ang life. Dawat-dawat. Diniingon siya sa kuha. Ka-fighter oy. Tagun sa bitaw ka dere. Nitubag ko nga. Ani manggod na. Nawala ako ang wallet kagahapon ug naapil og kawala ako ang mga IDs. Tubag siya nga. Ay, katanga sa wallet. Diniingon ko. Nga sige. Kantsaw pa. Nikatawa ra siya. Pero inani jud pod may magistorya. Then ako siyang giingnan, sorry naman.
wala ko kabantay daw. Sala ba nako nga wala niya gi safety iyahang kaugalingon. Nikatawa lang si Ken og nangutana. Unya, nakadari kay? Tubag ko nga, kay gimingaw nimo. Then perting katawa na ako. Tubag siya nga, amaw judo. Okay na jud ay ka kay joker naman ka karon. Namiana ako niya, nga bitaw. Kailangan ako affidavit of loss para sa request og bagong ID. Tabangi ko be. Attorney na bitaw ka. Then tubag siya nga, high spawn. Attorney Ken na jud. Pagkanindot paminawon. Itubag ko nga, pohon. Dinana si Ken nga, dito rata magkuha sa amigo na ko. Do lang ilang law firm diri. Ay, nagkaon na ka? May tubag ko nga, wala pa. Pero unya na lang inigbalik na to. Sumoto nga ng lakaw na dayon may paadto sa law firm na ginaingon niya. Samtang nami sa dalan, daghan pa kaayo may og na istoryahan parte sa mga kaagi lagi kay dugay-dugay na pod ming wala nakita. Hangtod naabot nami sa opisina. Pagsulod na mo, gigreet mi sa assistant. Danong tana si Ken kung aha si attorney. Nitubag siya nga, ay sir, wala pa siya dire. Pero moabot na to karong taon-taon. Tubag si Ken nga, ay sige, wala to na lang namo. Dinangutan na ang assistant, unsa day unta inyohan tuyo sir. Nitubag ko nga, nawala magod akong ID. Kinahanglan na ako affidavit of loss para makakuha og bago. And mitubag ang assistant, ay okay ma'am. I-assist na lang takadaan para pag-abot ni attorney, iyahan na lang permahan. Sumoto nga gihatag na nako ang mga kailangan na details o gisugda na og buhat sa assistant. Mga pila ka minuto kay naani ni sulod sa office. Si Ken ang unang nakabantay kay siya ang nakaatubang sa pultahan. Samtang ako kay gatalikod. Sumoto nga nitindog na dayon si Ken og nisugat sa lalaki. Gisundan po dayon ako siya og tanaw. Paglingi sa lalaki sa kuha, nga surprise ming duha. Mingon si attorney, nga hay. Mitubag pukog hay. Nibuhi siya kay Ken og ni-offer og kamot sa kuha para shake hands. Gidawat rapod na ako. Then mingon si attorney nga, good to see you again. Mitubag pud ko nga, same here. Then nag-smile. Medyo na-shock si Ken maong nangutana siya. So magkaila mo. Pareho ming nahilom ni attorney og nagtinanaway. Kakataw-unon na kayo ko sa reaction ni Ken. Then itubag si attorney nga nag-smile nga, sort of. Then nangunot ang agtang ni Ken while nangutana, nga sort of. Then miingon ko nga, basta, taas kaayo na istorya. Then mingon si Ken, nga excited pa man ko nga ipilaila mundo. Unya magkaila na day mo. Then mingon si attorney, nga nagkita na mi months ago. Julian, di ba? Grabing katawa ni Ken pagkadungog sa Julian nga name. Nakalimot ko nga Julian maday to akong gigamit pagpaila siya. Sumoto nga ni kunot ng agtang ni attorney kay natingala siya sa reaction ni Ken. Dinanungog si Ken sa kuha, Julian di ay. Dahil nangutana si attorney, nga Julian man to imuhang giingon di ba? Mitubag ra ko, sorry. Dahil niingon si Ken while nagkatawa, ipaila-ila sa tamobe. Darrell, meet Aryan. She's a registered nurse. O classmate na ako sa grade school o high school. Aryan, meet Darrell. He's a lawyer. Batchmate na ako sa law school. Okay na. Then mingon si attorney Darrell. Sorry yan. Naulaw na dyan noon ko og maayo samtang wala lang gihapoy undang og panungog si Ken. Then mingon si Ken nga, pinagpala maguni siya og pangalan bro. Kanang dili maigo sa 1/4. Then nangutan na si Darrell, so nga nung Julian. Dayon giistorya ni Ken ang ako ang full name.
ug ingon siya nga dati Jaya lang na iyang gamit sa school tungod sa kataas sa ngalan. Karon nag-level up na di ay Juliana. Bitaw, ingani man gud na. Pag-anak sa kuha daw, lahi-lahi o gustong ipangalan si mama, papa o lola. Mong gigamit na lang ang tanan. Ang first name kay si papa ang naghatag, then sa ikaduha kay gikan kay mama. Ug ang Aryan kay gikan kay lola. Ug dira gikuha akong nickname, Nayen. Nanangutana si Ken, so nganong nagkaila mo? Asa mo unang nagkita do? Mitubag ko nga, chismoso judo. Diningon si Ken, ing ana man na, pasin ka mo dyong duha ang destiny ba? Nagkatawa lang si Darrell nga naminaw sa mundo. Diningon si Ken, nga bitaw tanawa, di ba ikaw gipasakitan ka ni PJ? Unya kinipod siya nagbulag na pud ni sila siyang ex nga si Eunice. Unya nagkita na day mo dati. Unya nagkita pud mo karon. Unya parehas gihapon mo nga single. Halahi na jud ni. Medyo naulaw na jud ko akong ignan si Ken. Nga wa jud kay plano mo undang. Dan miingon pa jud si Ken nga, "Hoy, Aryan, dili ka lugi ani. One take lang ni sa bar exam. Pasar dayon. Unya ang apelyido, dili ba familiar? Anak og SB member ni. Highly recommended ko ni para si mo. Asa ra gud to si PJ?" Then gisundan ako og tan-aw ang gipresentar ni Ken nga office nameplate ni Darren. Then miana si Ken nga dili jud ni kamahayan akong amigo Aryan. Ang gwapo na, bright pa jud. Hayag kay mong future ani. Ang iyang facial expression ya kanang mura og sales boy sa palengke nga tig-convince na papaliton ka silang baliya kay gwapo og quality og dili kamahayan. Wala na lang ko ni tingog, gasige na lang og katawa si Darrell og iyang assistant nga naminaw kay Ken. Sungugan kay ni siya sukad pa sa una og lupig pay babae siyang baba. Sumoto nga gipahibalo na namo kay Darrell ang amang tuyo dito. O kay na-prepare naman siyang assistant na ng affidavit. Iyahan na lang gi-review ang details o kapila pa dyan niya gibalik-balik og ingon ang Julian niya name. Gituyok pa pud nako ako ang pananaw sa tibok office ni Darren. Wala jud nako nabantayan ang iyang ngalan pagsulod nako. Si kinsa ba ang magdahob na sa ingon ato na paagi, mag-abot og balik among dalan. Sumoto nga gihatag ni Darrell ang affidavit sa kuha pag humani og perma. Wala na niya pabayari. Hayahay kay ko kay na libre pa hinuon ko. Dahil nikuyog na siya sa mua pag human. Kay mangaon daw mi sa gawas. Pero naa pa lang mi sa dalan na ninawag kay Ken maong gikinahanglan na niya ang mulakaw. Ningon pa na siya kay Darrell og ampingin na si Aryan bro ha. Isalig ko na siya si mua. Og dako kay iyang ngisi nga nilakaw. Sa moto nga pag-abot na mo sa mall, nilargo na mi sa food court og nag-order na dayon og pagkaon. Then nangumusta si Darrell nako. Mitubag ko nga okay ra ko. Ikaw ba? Mitubag po siya nga okay na po. Gapagabisi mi og gaon samtang nakiramdam mi sa usag-usa. Then ako siyang giingnan. Nga sorry di ay kung nilakaw kung walay panangid si Moha dito sa resort. Nagka-emergency manggod sa balay. Tubag siya nga, halage, natingala jud ko pagkabuntag ba na nawala naman ka. Tubag ko niya, buntag sayo kay ko nilakaw oy, kay nagpahibalo sila, nga na hospital ako ang lola. Then miingon siya nga, mo di ay, unya, kumusta naman imo ang lola? Mitubag ko nga, wala na siya. Dahil nag-ingon siya sorry. Sa mo to ang i-share na ako kay Darrell ang mga nahitabo, except sa about sa mo ni PJ. Nakiramay si Darrell sa pagwala sa kong lola og nag-sorry siya nga napangutana pa niya ang nahitabo. Wala na kami nagdugay dito sa mall kay layo pa baya ako ang ulian. Gipangayo ni Darrell akong number, dayon gisuwayan niya og tawag para makuha po na ako iyang number. Og nag-iyahay mi og save to. Human ako nakapasalamat sa tanan na nahid ako muli. Samtang naa ako sa sakyanan, wala jud ko katuo sa nahitabo.
na nagtagbo pa og balik among dala ni Darren. Pero wala lang sa ako nag-overthink ato na time kay basin unya og sinaara na pod siya sa lain. Magsakit-sakit lang unya ko sa kundughan. Na-realize pod nako nga sa kinabuhi nato, walay insaktong timeline kung hangtod kanusa ka dapat mag-grieve sa imong kagahapon. Ug kanusa lang ka dapat mag-move on. It's a choice to make. It is a road to take. Kung imuhang timbangon ang sitwasyon, kung wala na'y ikahatag na kamayuhan sa imong kinabuhi ang kagahapon, pilia ang mupadayon. Move forward because life is not meant to be traveled backwards. Sumoto, nga pag-abot ko sa balay, nakita na ko ang message ni Daryl. Ingon siya nga, message me kung makaabot na ka. Amping. Na-reply pod ko, home now. Ingon siya, nga great. Rest sa. Tipid pa kayo ang mga text ni Daryl. Gikapoy pod ko sa biyahe, maong nipahuway sa jud ko sa sala. Kapoy pero wala ako katulog. Kay naaras ako huna ang mga nahitabo sa adlawan. Life-changing para sa kuha ang pagkita namo ni Daryl. Nausab ang panglantaw nako para sa kuang kinabuhi. Abogado dahil siya. Taas siya og naeskwelahan ug mao ang nakahatag og kadasig sa ko na makakabot pa og taas na edukasyon. Sa tinuod lang, sa naapa ko sa sulod silang opisina, nasa kong utok ang daghang what ifs. What if mahimong ingon ato pod ako ang kinabuhi? Nga na ako'y kaugalingon na klinik, na'y assistant, na'y office nameplate nga nagsugod sa doktor. Og nasulod sa kunahuna, na what if ipadayon nako ako ang pangandoy na mahimong doktor. Sukad pagkabata pa nako, mao na ako ang perming tubag kada naay mangutana sa kuha kung unsa ako ang gusto ining ako. Suportado pud ko sa akong mga kinikanan og samot na si Lola. Ang mahimong doktor na jud unta ang naset nako na long-term goal sa kuang kinabuhi. Sa high school pa lang pud ko, naistoryahan pa namo na tanan sa balay kay naa manggoy duha ka option. Fast track o slow or standard track para makabot ang dream nga Doctor of Medicine na degree. Ang kalian manggod kisa fast track, pwede nimo makuha ang MD degree sa sulod lang sa 6 to 7 years. Pero ang mga dagkong eskwelahan lang pod ang offer ana nga pamaagi. Samantalang sa standard track, morning mo kompleto ka og bachelor's degree usa mosulod sa medical school. Ang gusto sa kong papa dati, kay fast track na ko largo after high school. Total, kay tag-as man daw ako ang grado, mong sigurado daw na makasulod ko. Pero nibabag na ako mama og lola, kay mag-bachelor degree na lang sa alagi daw ko. Mas gipili na ko ang standard track para na ako'y ingon nga oras na hunahon na akong future. Kay basin unya og sa tunga-tunga, dili na di ay ko ganahan. Mong nag-take ko og pre-med course na BS Nursing para mas ma-prepare ko sa mga challenges sa medical school o sa internship. Like ma-practice ko kung saan pag-build og rapport sa mga pasyente ug makig-collaborate sa uban pang mga medical professionals. Nakatabang jud pod sa kuha na i-translate ang kahibalo nako gikan sa libro ngadto sa practical na application. Pero tungod kay nakailan ako si PJ sa college, nawala nun akong plano na mopadayon sa medical school. Kay syempre, kailangan og taas na oras ug kailangan pud na akong mopalayo sa iyaha kung didto ko moeskwela sa dakong eskwelahan sa Manila. Na-excited pud kay ko na mogunit og ako ang hinaguan nga kwarta. Maong pagkapasar na ko og exam, ni diretso na dayon kog trabaho. Hangtod nawala na lang jud hinuon sa kung unahuna ang mopadayon. Pero pagkakita na kog otro kay Daryl, mura og gigamyan na ako sa kuang kaugalingon. Kanang feeling nako kay dili mi level kay abogado siya. Unya registered nurse ra ko.
Gihuna-huna jud nako og taman kung kayahon ba nako ang mopadayon ng eskwela sa medical school. Dakong sakripisyo ang gikinahanglan. Walay katapusan na sleepless nights nga layo sa pamilya og barkada. Ug sure ko na ang mahitabo na pod kay luxury na ang tulog ug ang social life. Idungag pa ang hospital politics, demanding na mga pasyente, murag dili makatao na work schedules ug ang corrupt na healthcare system. Mo'y siguradong mo drain na pod sa tanan nako nga positivity ug basin abot sa panahon, ma-question na pod nako ako ang mga desisyon sa kinabuhi. Sumotong itimbang-timbang nako og taman hangtod sa nakadesisyon ko nga mopadayon na jud. Giingnan ako kung mama og papa sa akong plano. Medyo na-surprise na sila sa akong desisyon, pero nalipay sila nga nagka-interest ko og balik na eskwela. Ingon sila na dili daw ko mabalaka kay kaya raman daw ang mahimong gastos. Nag-iyahay pa na sila og pili og eskwelahan sa Manila nga akong sudlan. Excited kaayo silang duha. Sa moto nga nag-search na po dayon ko og medical school na gwapong sudlan. Pero syempre daghan ko kailangan na i-consider na factors. Kay naa may mga prestigious na eskwelahan nga taas pod kayo og standard. Isa na ang NMAT, percentile cut-off nila sa ginadawat nila ng mga estudyante. Kay kung dili kaabot imong score, dili jud kinila dawaton. Ikaduha kay ang tuition fee sa mga school. Pero financially stable man noon akong ginikanan, mong kaya ra kayong suportahan akong eskwela hangtod mao man. Gitanaw jud pud nako ang board exam performance sa matag school. Ang ilang passing rate sa mga niaging board. Mag-reflect man gud sa kung unsa na quality sa teaching ug training nga ilang gina-provide sa mga estudyante. Usahay, una na tong gina-consider ang location sa eskwelahan. Pero para sa kuha, mas maayo na may eskwela ko sa eskwelahan na maayo og track record. Pero nagpadayon gihapon amo ang komunikasyon ni Darren. Nahimong friends na pod mi sa Facebook. Naingnan na pod nako siya sa akong plano. Gipangutana pa ko niya kung sure na ba jud ko sa kuang desisyon. Kay pila pod ka tuig ang kailangan nako i-survive once mosulod nako sa medical school. Nitubag ra pod ko nga sure na kayo ko. Pero usa pa man ko nakalakaw ug nakasugod og process sa akong tanan papers, nilaag na siya sa muang balay. Kataonan pa jud kaayo kay wala man siya nagpahibalo nga mobot siya. Wa man gani nangayo sa kuang address. Sa mao na ni, namubo ko ato sa mga bulak namo sa tugkaran na gamit ang hose. Ug gakayamukat pa jud ako ang nawo, kay gibugkusan ra nako akong buhok na walay panudlay. Naka-t-shirt nga loss kaayo og mubo kay na shirt na dili na gani makita kay natabunan sa t-shirt. Ug sa dihang nikalit na og hunong ihang sakyanan at tubangan sa balay. Gadwa-duha pa ko kung mudagan ba sa sulod or moatubang ko sa iyahan na ingon ato ang dagway. Pero kay nakita naman ko niya, napugos na jud ko og abri sa gate og mosugat bisan gakayamukan. Dako kay hangisi samtang gitunol ang bouquet og paper bag sa kuha. Kapasalamat ra pod ko dayon. Gipasulod nako na siya sa muang balay. Ug tungod kay weekend to, naapareho ako ang ginikanan. Na-surprise na silang mama o papa pagkakita kay Darren. So motong gipaila-ila na ako sila. Dayon medyo bukahad kay akong heart pag-introduce na ako kay Darren. Ay mapa, si Attorney Darrell D.I., anak ni SB member. Mura jud og ambak-ambak ako ang heart sa sulod sa kong dughan. Kay syempre, abogado na gud na unya gikan pa jud sa well-known nga apelyado. Proud na kay ko daw. Ang nawong gud ni mama kay mura og dili katuo og naihalong panungog na nagtan-aw sa ko. Siyang tinan-awan pa lang mabasa na nako nga asa ka nakabingwit ani nga reaksyon. Kita pod sa reaksyon ni Papa na believe siya kay Darrell. Kay lagi, kabalo siya nga dili basta-basta ang mahimong abogado. Kay abogado man pod siya. Gibilin pa nako sila si Darrell kay nanlimpyo pa ko sa kuang dagway nga presentable ko nga matubang niya. Sure jud ko na igisa nila si Darrell ug mapuno jud siya og pangutana. Pero kay abogado man siya,
bahala na siyang ipagtanggol iyahang kaugalingon. Og nilargo nako sa kuang kwarto. Galangay-langay pa ko og andam sa kuang suoton. Sanaan ako sa shower, dito lang nako na-realize na what if mutugan si Darren kung sa unsa nga way may unang nakita. Patay na jud ko. Sa way pagdugay-dugay, kakabad-kabad ko og human og ligo og nag-ilis. Human gawas na sa kwarto para mapugnan siya. Naabtan ako sila nga gasigir og pangatawa ni Papa nga gi-reminisce sa ilang tagsa-tagsa na kaagi sa law school. Murag nakalma na akong heart ato na time. Giingna na si Daryl ni Mama nga dito na lang maniudto sa balay. Gitawag po ko ni Mama o gipatabang ko og andam sa kusina. Pero kabalo na ko sa tuyo ni Mama ang magsukit-sukit parte sa istorya na mo ni Daryl. Pili kaya ko ang magipangbuhian na words para dili mabuking sa pangit na ako nga binuhatan dito sa resort. Mura pa daw nibalik si Mama sa pagka-teenager nga naminaw sa ko while nag-share. Ingon si Mama na happy daw siya kay naka-get over na daw ko kay PJ. Dito lang na ako na-realize nga tama di ay. Naka-move on na jud ko kay PJ ug nawala naman day siya sa kuang sistema. Hapsay ra kay ko sa kong paminaw ang makita silang Papa nga gi-welcome og tarong si Daryl sa balay. Sa unang higayon, nakauban na mo na siya sa paniudto. Og lingaw rapod kay si Papa nga bida permanente sa istorya. Pag human og kaon, gihatagan nami og panahon nilang Papa nga magstorya. Maski pili na ako nga sa likod sa balay magtambay para dili kayo agaw pansin sa mga silingan. Naman po'y backyard garden ang mga balay. Nailingkuranan og lamesa. Ug napoy duyan maong komportable ra kay mi dito. Sa moto nga personal nako nga istorya og usab kay Daryl akong plano sa medical school. Kung ano sa ako mulakaw sa balay ug kung asa ako ang gusto nga eskwelahan. Halos gi-share na ko tanan nga plano ug ingon siya nga naara daw siya nga mosuporta sa kuha. Ug dili daw ko magduduha og ingon siya kung manginahanglan ko og tabang. Naingon pod siya nga bubisita ra siya sa kuha sa Manila pohon ug naan ako dito. Sa moto nga pagkahapon ni uli radayo na si Daryl. Nakuha na ako ang approval nilang Mama o Papa para kay Daryl. Malipayon sila para sa kuha kay saksi man sila sa kuang kasakit nga giagyan. Human atong pagbisita ni Daryl sa balay. Gapadayon gihapon namong kontak. Permi na siyang mangumusta kada gabi. Moingon na siya sa kuha nga i-chat ko kung bakante ka. Pero halos kada gabi imi nagahin og oras na magtawag kay. Pinakauna ko nga ga-focus kay sa examination. Kay usa ka ma-enroll sa bisan asa na medical school, kinahanglan nimo nga mo take og ipasar ang National Medical Admission Test or NMAT. Aptitude exam ni siya nga musukod kung unsa ka ka-ready na i-handle ang academic demands sa medical school. Unya kay kaduha lang man sa isa ka tuig ni nga pa-exam. Gihulatan pa jud nako kung kanus-a ang schedule nga gina-administered sa CEM or Center for Educational Measurement Incorporated. Grabing kulbato na exam kay pila na ba ako katuig nga nabiya sa eskwelahan. Unya given na pa jud na ang gusto nako nga school kay taas kayo og percentile cut-off. Pero gikaluy-an man po dinoon sa Ginoo kay na-surpass nako ang ilahang cut-off. Duha lamang gud ang basihan sa mga medical school usa ka makasulod. Ang imuhang NMAT score ug ang imuhang GWA. Mayo po noon ko grades pag college, mong dili ra ikabalaka. Dahil nilargan ako pa Manila. Nitake og entrance exam sa eskwelahan nga gusto na ako og ikaluy-an pod na napasar gihapon. Then after na ako napasar ang tanan nga screening procedure sama sa entrance exam og interview, gipangayuan gihapon ko og CMED or ang Certificate of Eligibility for Admission to Medical Course. Nagikuha pa na ako sa chat. Dili jud dali ang makasulod sa medical school. Sa pagkumpleto pa lang sa mga required documents, mura na ko og mabuang. Nagikan sa lailahing exams, mga certificates, letters, clearances, interviews ug uban pa.
Ug nakaingon jud ko na para sa kuha ang mahimong medical student. Kaya napasar man ako tanan ug nadawat man ko sa kuang pinakagusto na eskwelahan. Nagdorm ra ko dool sa eskwelahan para dili ra kayo hasol. Tanang suporta gihatag sa kong ginikanan sa kuha ug apil na pod si Darrell.